nagbaha ang mga papremyo ug regalo para sa mga magtutudlo og non-teaching staff sa DepEd sa tibuok probinsya nga gikan ni Governor Waminal ug sa duha ka mga kongresista sa probinsya. Ani ang kumpletong detalye. Tungod sa pagkamanggihatago ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal, mas malipayon nga sa ulugon sa mga magtutudlo og non-teaching personnel sa tibuok probinsya nga naglangkob sa Misamis Occidental, Oroqueta City, Tanggob City Division sa Department of Education tungod sa gihatag nga mga regalo nga gitawag nga pamaskong handog para sa mga guro nga gikan sa pangagamhanang probinsyal. Parte kini sa naandan nga pamaskong handog alang sa katawhan nga gisugdan niadtong anaa si Governor Waminal sa Kongreso nga ang segundo distrito ang unang nakatilaw sa regalo matag tuig. Adunay kapin 6,000 ka mga gift sets nga adunay sulod nga macaroni package ug cash bonus nga gipang-apod-apod sa mga magtutudlo ang non-teaching personnel isip sorpresa sa Pasko kanila. Aduna pay gihatag ni Governor Waminal nga papremyong cash nga gikan sa iyang kaugalingong bulsa alang sa 50 ka mga swerteng nabunutan nga nakadawat og 5,000 pesos matag usa. 20 ka mananaog nga mudawat sa 10,000 pesos matag usa. Ug 5 ang para sa 20,000 pesos. Pulo ka maswerteng nabunutan sa 55 inches nga smart television. 5 ka winners sa XRM motorcycles. Usa sa good for 2 trips to Boracay. Usa sa good for 2 trips to Japan. Usa sa good for 2 trips sa Korea. Usa sa good for 2 trips to Asian cruise. Ug usa ka good for 2 lucky winner trips to Maldives. Mihatag usab sa 1st District Congressman Jason Almonte sa iyang pinaskuhan ngadto sa mga magtutudlo ug non-teaching personnel sa susamang higayon. Adunay 20 ka mga maswerteng nabunutan sa trip to Hong Kong plus $100 nga allowance samtang pulo usab ka maswerteng winners trip to Singapore ang gikan ni 2nd District Congressman Sancho Fernando Waminal. Dili matukib ang gibating kalipay sa mga magtutudlo ug ang non-teaching staff ilabi na kadtong mga maswerteng winner. Gitambungan kini sa mga opisyalis sa probinsya nga sila Vice Governor Rowena Gutierrez, mga board members, mga mayors, usa na si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta.